Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsoon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa una-una ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, pahilayo kamo sa tanang kaigsunan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa among gipahimangno kanila. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manag-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot o pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Hinaot unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa atong kalinaw, kanunay maghatag kaninyo kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan. Ako mismo, si Pablo, mao'y nagsulat nining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat, ug ingon niini ang akong sinulatan. Hinaot unta nga ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Punahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Punahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalangina. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ani aing nuni ini pagpanalangin ng tao
nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Punahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kaniyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Imiyaon ikaw o Ginoo. Og si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga pantyon nga pinintalag puti, nga maanindot an-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, nagbuhat kamo og mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, o giadornohan ninyo ang mga monumento ni adtong mga maayong kinabuhi, o nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namong himuon ang ilang gibuhat, ni patsyon ang mga propeta. Busa, giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Kining atong Ebanghelyo karon katapusan kini nga yugto sa gitawag og the most controversial chapter sa Ebanghelyo ni San Mateo nga mao ang kapitulo 23. Katapusang yugto kay aduna kini tulo ka yugto nga gibasa kay taas man ni kayo kining mga pag-akusar sa Ginoo no kanang gitawag nato og open offensive kay kalagmitan sa ato ang madungog sa Ebanghelyo si Jesus mo'y sawayon sa mga Pariseo apan niining tungura siya maoy ning saway o nagpahimangno kanila. Now gisugdan unta ni atong Lunes apan pista man ni San Bartolome, wa nato ni nadungog ang unang bahin. Gahapon ato ang nadungog ang ikaduha, karon ang ikatulo og katapusan. Now adunay duha ka maanindot dinhi nga ato ang buhaton at isip ato ang tabang sa atong pagpamalandong ug sa mga pagpahimangno usab alang kanato. Ang pulong dinhi mao ang tigpakaaron ingnon nga sa in English hypocrites. Nang sumala sa pagtuon sa maong pulong nga hypocrisy, si Jesus nagbase niining maong pulong sa iyang nasinati samtang nagkuyog-kuyog pa siya sa iyang ama-ama nga si Senyor San Jose nga Panday dito sa usa ka lugar sa Israel nga gitawag og Sepphoris nga adunay gitawag nato og theater, open air theater. Og ang mga magsalida dinha puro mga lalaki. Kay wala man, agidili man ang mga kababayinan. So, og adunay role nga babayi sa drama, himuon kini sa usa ka lalaki, nga unsa may buhaton, magmaskara.
ug ang hypocrisy nga pulong nagagikan diha sa pagsulob og maskara. In other words, dili ang tinuod gayud nga pagkatao. Muna nga tigpakaron ingnon ang hubad nato sa Cebuano. But hypocrisy means wearing a mask. Ang ikaduhang pulong og konektado dinhi mao nga ang tambal sa hypocrisy mao ang sincerity. Ug ang sincerity o ang pagkamatinud-anon gikan kana sa pulong nga Latin nga nagkahulugan sin without chere wax. Walay wax. Kabalo mo kung sa Cebuano og wax. Talo, no? Kanang buhaton nga material sa kandila. So unsa may pasabot ni anang sincerity? Nga walay tabon, walay maskara. Kay ang mga maskara sa drama, ang gigamit nga material kay talo man, wax. So gubuon ka ng maong maskara ug makita ang tinuod. Ug mao ka na ang kahulugan sa sincerity. Hapit ng Pasko, maadto mo siguro mga supermarket, na dito yung mga cheese nga pula. Giputos na siya og wax. Nganong giputos man nag-wax, aron dili manimaho ang cheese. Ingon ana ng sincerity, kuhaan nato, no? Kuhaan nato sa talo, kuhaan nato sa wax. Ug mao kana ang panghimangno sa tong Ginoo kanato nga magmatinud-anon kita. We have to be sincere. Nga bisan unsa nga atong gibatsyag dinhi sa ato ang kinahiladman, ato kining ipahayag ilabi na nga sa kaniya sa mga pag-ampo. Apan labaw sa tanan, paghabwa sa atong kaugalingon aron nga diha sa pagka-empty sa ato ang sulod, andam usab kita nga mudawat sa mga grasya ug panalangin nga iyang ibukbo kanato. Amen. Mga igsoon, hangyoon nato karon ang Ginoo nga tabangan kita aron magmatinud-anon kita sa atong mga buhat ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga diha sa atong pagpuyo, isip mga sakop sa katawhan sa Dios. Tumanon unta nato ang mga gipangayo sa Ebanghelyo, pinaagi sa atong makanunayong pagsaksi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ngalikayan nato ang pagpamuhat tungod sa atong tinguha, nga magpahiuyon o sa pagpakaarong ingnon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawadag kadasig, tungod sa atong mga bating batasan, ug kinaiya, mubalik sa pagsimba tungod sa atong nabag-ong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga kamot sa Dios, diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapasulanon alang kanamo, nga ngalandong Teopilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga mihalin na gikan niining kinabuhia, madawat ngadto sa kahimayaang tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, tabangi kami sa pagsimba kanimo uban ang matinud-anong kasing-kasing, sa ingon mo dangop kami kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, iningamong mga gasa, imaon sa mong gugma, sa gopa o santosa. Kining panog, kining
sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliyang ihatag na kanamo o langit mong Ama. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton taas kinuhis kibisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigday bagmay siya ang ngalan, alang sa sarang kabuslanan sa dibugyan santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab ka na. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ang risk Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, nga Ginoo, puno langit ug yuta, sa imong himaya, hosana sa kahitasan, hosana sa kahitasan, hosana sa kahitasan, hosana sa kahitasan. Daigon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan, hosana sa kahitasan, hosana sa kahitasan, hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga isuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo magagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, moabot ang imong gingharian. Tuman imong pagbuot, sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Ay imo man gingharian ang gahamugang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Kita nato karon ang timaan sa tong panag-inigsuonay. Shalom, peace, kadait, kalinaw. Cordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kaligtasan.
na. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kadtong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining pagkalawat, magdugang dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang nga mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod sa atong mga tulunghaan ug sa mga kabataan. Luhod palihog. Makagagahom og mahigugmaong Amahan, ikaw ang among dangpanan ug kusog, ang among panabang sa panahon sa kahadlok ug kalisdanan. Midangop kami kanimo uban sa mga kasing-kasing nga nabalaka tungod sa kapintasan ug sa mga pagpamusil nga nakahatag og kahadlok sa among mga tulunghaan, mga pamilya ug katilingban. Ginoo, panalipdi ang among mga kabataan ug mga kabatanunan. Bantayi sila, bisan asa sila magtuon, magdula ug magtapok. Hatagi og kaalam ug pagkamabinantayon ang mga ginikanan, magtutudlo, kawani sa tulunghaan ug ang tanan nga gitugyanan sa pag-atiman kanila. Upaya ang mga nasakitan ug nabalisa tungod sa ilang nasinati ug hatagig kalinaw ang mga pamilya ug katilingban nga nagpuyo sa kasubo ug kahadlok. Hikapa ang mga naghupot ug kasuko, pagdumot, kamingaw o naghuna-huna sa pagpasakit sa ilang kaugalingon ug sa uban. Padad-i sila og mga tawo nga maminaw ug mutabang kanila, ug giyahi sila ngadto sa kaayuhan, kalinaw ug paglaom. Hatagi og kaalam ug kaisog ang among mga opisyalis sa pangagamahanan, mga tinugyanan sa balaod, mga pangulo sa tulunghaan ug mga pangulo sa simbahan. Tabangi kami nga makabantay sa peligro, makasulbad sa mga hinungdan sa kapintasan, makapanalipod sa mga huyang ug kanunayng andam sa pagtabang. Himua ang among mga panimalay nga mga lugar sa gugma ug pag-ampo. Ang among mga tulunghaan nga mga dapit sa kaluwasan ug maayong panghulma ug ang among mga katilingban nga mga dapit diin ang matag kinabuhi gihatagag bili o gipanalipdan. Kini among gipangayo pinaagi ang Kristo nga among Ginoo. Amen. Maria Birhen sa Guadalupe, bantayi kami. Señor Santo Niño,
panalipdi ang mga kabataan sa Sugbo, ug hupti sila duol sa imong mahigugmaong kasing-kasing. Senyor San Jose, iampo mo kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Labanan sa ubang kinabuhi, sa pagigugma natong gihatag. Ipayon ang mga masulubon, atong hopayon ang ilang kagoon.